Mauna jud ni decide na gyud ko nga mobalik ko sa pag-vlogging. Kay sa una nag-vlog pud bayata pero gikapoy ko kay daghan kay kog trabaho. Pero kining vlogging therapeutic man gud ni siya, mao ning nibalik ko diri sa pag-vlogging. Pero niining panahon na ang ato ang pag-vlogging dili na Tagalog ug in English kundi Binisaya na gyud kay kinsa pa man day mo advocate sa Cebuano language, di ba kita dapat love my own bugya gyud ta. Mabuhay ang mga Bisaya. Ug usa gyud sa rason nganong nibalik ko sa vlogging tungod kay gusto nako nga ipaambit ang akong kinabuhi isip usa ka pari, ang akong mga kasinatian, ang akong mga napamalandungan ug ang akong tawagon nga mga missionary journeys. Ug isip pagsugod, sugda nato sa airport. Gikan ko sa Cebu, nilarga ko sa Manila kay napilian lagi ko nga padtuon og Germany. Sakay ko sa Turkish Airlines pagkagabi. Kauban ang usa ka pari usab nga si Father Kazmir sa Radio Veritas SVD sad ni siya nga pari. Gikan sa Manila, ang first stop namo mao ang Istanbul sa nasod sa Turkey. Ang Istanbul nga nailhan kaniadto nga Constantinople dako kayog importansya sa Katolisismo tungod sa iyang kaagi og papel isip usa ka sentro sa Kristyanismo sulod sa daghang mga siglo. Gitukod ni Emperor Constantine ang syudad ingon nga kapital sa Eastern Roman Empire kaniadtong 330 AD ug nahimong sentro sa Kristyanismo sa Eastern Mediterranean. Dinhi sa Constantinople gipatawag ang ubang mga importanteng mga konseho sa simbahan sama sa First Council of Constantinople kaniadtong 381 AD nga mipalig-on sa mga doktrina sa simbahang Katoliko sama sa pagka-Diyos sa Espiritu Santo. Karon balik ta sa ako ang istorya. Sus, pagawas nako sa eroplano kay katulgon pa man gyud kay ko. Nakalimot ko nga ang ako ang mga importante nga dokumento nabilin daay sa kanang packet sa eroplano. Mao to nagdali-dali kog dagan padung balik sa eroplano ug pagbalik nako dito sa eroplano kay sirado na ang eroplano. Pero ambot ba ni adtong gutloa wala gyud ko nahadlok, wala pud gyud ko naratol. Relax lang gyud ko kay safe raman sad ang ilang airport ug sayod ko nga makakita gyud ko paagi unsaon pag kuha sa ako ang mga importanteng dokumento. Mao to nga giingnan ako si Father Kazmir nga muuna na lang siya dito sa departure area padulong sa Germany samtang ako mangayo pa og tabang sa ilang counter. Pasalamat gyud ko kay kabalo ra sila mo English sa ako. Mao nga ang ilang counter gitabangan gyud ko, gihatagan ko sa mga detalye kung say angay nako nga buhaton ug giingnan ko nga pahulaton lang ko sa pipila ka minutos. Ang layover day namo diri sa Istanbul mga around 3 ra gyud ka oras. Mao nga pagkahuman sa usa ka oras nga wala pa gyud nako nakuha ang ako nga mga passport ug mga importante nga mga dokumento, nakahuna-huna baya ko for a while og kanang option B. Nakaingon ko sa akong kaugalingon nga in kaso kung dili gyud ko makaadto sa Germany ug mabilin ko dinhi sa Istanbul, ang akong himuon dinhi kay magpakaon na lang og mga iring. Kay para sa mga mahigugmaon sa iring, kini siya heaven gyud kay ni sa mga ganahan sa mga iring kay daghan kay ni sila og iring diri kay ang mga Turko adunay dakong pagmahal sa mga iring. Sa karaang mga panahon ang mga iring sa Istanbul gila nga importante alang sa pagpugong sa mga peste labi na sa mga ilaga. Ug kini nga tradisyon nagpadayon hangtod karon di na mga iring nagapatuyok sa mga kadalanan o gihigugma kayo sa mga locals. Mao nga nakaingon ko nga kung dinhilang ko sa Istanbul ma-stranded, dili siguro ko magkaratol-ratol kay makaingon ko nga happily stranded ko kay daghan kayo og iring dinhi. Pero salamat sa Dios kay nabalik ra gyud sa ako ang mga dokumento. Ug sakto ra gyud kayo pag open sa boarding padung sa Germany, mao ra pud gyud pag-abot nako sa gate nga kung diin ako naka-assign. Nakaingon ko nga basig gitistingan ra gyud ko sa Ginoo ato. Kining akong layover sa Istanbul, daghan kay ko og realizations bisan 3 hours ra mi diri. Una, kung mo travel ka kinahanglan mindful gyud ka kaayo, dili ra gyud ka magpatara-tara. Ug una ka mo balhin sa mga lugar-lugar, lantawon gyud nimo nga wala kay nabilin. Ikaduha, kung magbiyahe ka, angayan gyud nga magbalon ka og daghan kaayo nga pasensya. Ug ikatulo, relax lang gyud og dili mabalaka.
Ang mga kasinatian nga wala nato damha, makahatag nato bag-ong panglantaw, makadasig pud nato nga mahimong mas mabinantayon bisan asa.